Maayong kilom-kilom mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Maayong kilom-kilom sa Medyo nakuyawan kog makaabot bakos alas 6 nga misa. Kay dito bakos Bigfoot murag hapit nako 30 minutos. Naari gyud ko ditong dapita. Nagsigi na gyud kog ingon kanus-a man nimo abante ning mga sakyanan. Nya murag less than 1 kilometer maabot na ko dinhi. Naari gyud ko dito. Nakuyawan ko sa kuang biyahe tungod kay naa ako'y gikasal ganinang alas 3. Ako ang classmate pag high school. So gikilig ko ganina kay gikasal sila. Nya mintras gapadung ko dire, imbis sa puton ko sa traffic, mas gikilig sa kus mga tao. Kay sa jeep, naay mo gimaw nga nagdagbuwak, nya naay mo labang sa akong tungod, mag-holding hands, magdala sad og buwak. Dili man ko bitter, so gikilig ko gatan-aw nila. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, sa ako ang pagpamalandong gikan sa akong gikaslan or katong simbahan kung diin ko nagkasal padong dire, nakaingon gyud ko nga love is in the air. But then again, isip pamalandong niining ato ang Santos nga misa karon niining ikatulong adlaw sa pagpangandam nato sa fiesta sa balaang bata. Allow me to highlight a point. But allow me to start a story. Naay usa ka istorya, dili ni ako ang istorya, ako rapod ni siyang nabasahan. Na ako no'y istorya nga naay usa ka private plane. Nagbiyahe ang usa ka private plane. And when we say private plane, limitado ra ang makasud. So ang naasud sa private plane, piloto, of course kay siya mo drive. Piloto, usa ka businessman, usa ka pare, og usa ka Boy Scout. So naay upat ka buok sulod sa private plane. Nibiyahe na sila padung sa ilahang paingnan or padulngan. Sa tunga-tunga sa ilahang biyahe, naka-experience og turbulence ang eroplano. Kana bitong nagkurog-kurog ilang biyahe, delikado na makrash. So ni-declare ang pilot, kinahanglan we will evacuate or muhulayata sa eroplano. Niingon siya sa maong Boy Scout, dong kuhaa ang mga parachute dinha sa kabinet, atong bahinon kay kinahanglan na gyud ta mulayat, delikado na ang eroplano. So ang Boy Scout ni saka sa maong kabinet, gikuha ang mga parachute. Lo and behold, pagkuha niya sa parachute, tulo ra ka buok parachute available. Tulo ka parachute para sa upat ka mga tao sulod sa private plane. Ang gihimo mao, gibira diretso sa piloto ang gikuptan nga usa ka parachute or usa sa mga parachute, gibiras piloto gikan sa Boy Scout, miingon siya sa grupo, pasaylua ko ninyo, mga bata pa akong mga anak, daghan pa kay kog buhion, taas pa kay kog damgo nila, pasaylua ko ninyo. Gikuha niya ang parachute, milayat siya. So ang nahibilin, duha ka parachute para sa tulo ka tao. Niingon ang businessman, mangay sa kog pasaylo ninyo, ako usa ka negosyantes amua, daghan ang mga nagsalig sa ako ang panginabuhi, daghan og kog gisweldohan, mangay kog pasaylo ninyo. Iyang gibira ang gikuptan sa bata ug milayat siya. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, miingon ang pare, dong usa na malang gyud na ka parachute ang nahibilin nga imong gikuptan. Imuha na. Okay na ko dong. Tiguang na ko nga pare. Malipayo na ko sa akong kinabuhi. Nakapangalagad na ko sa Ginoo. Imuha na lakaw layat na didto. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, niingon ang Boy Scout, pader, duha pa man ni ka parachute ang naa nako. Siya nganuman, kaya nga ako amang bag ang gibira sa businessman. Kamu nalay bahala kung naunsa na ang businessman. Basta ang iyang gibira, ang backpack sa Boy Scout, dili ang parachute. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, nganong ako na siyang gipaambit? Tungod kay I would like to highlight another virtue, and that is hope. Kitang tanan mga igsuon mulaom, kitang tanan milaom, o kitang tanan kanunay nga naglaom. Ang pangutana,
sakto ba atong gilauman? Ang Boy Scout, ang pari, ang businessman ug ang pilot, silang upat naglaom nga mabuhi. Murag sakto ang gilauman sa piloto, pero sa businessman, kamulay mutubag kung sakto ba iyang paglaom nga gikuptan. Mga kaigsuunan ko, allow me to highlight some points again. The first point that I would like to highlight, hinaot unta sama sa usa ka bata, sama sa atong Senyor Santo Niño, we will be first mapaubsanon. Kana bitang down to earth or humble. Now allow me to give another example. Na ako no to'y tulo ka buok mag best friend. Ang kini siyang tulo ka buok mag best friend sa ilahang kasuod, magkasinabot sila sa tanang mga butang except sa usa ka butang. Ang ilang relihiyon. Ngano man, kayong usa Buddhist, ang usa Katoliko, ang usa Muslim. Pero silang tulo best friends. Naay one time nga naglalis sila sa ilahang pagtuo. Mag-abot sila sa tanang butang except sa ilahang pagtuo. So dito, naglalis sila. Tunga-tunga sa ilang panaglalis, naay usa ka genie nga niabot. Wow, unsa nang genie? Oh, kanang muhatag og wish ba? So niingon sang genie, hatagan tamog tagsa-tagsa ka wish para din amo magsigig away. Niingon sa din ang Muslim, ako usaray akong wish, patya na tanang Katoliko, malipay nako. Niingon sa ang Katoliko, ako mo wish sa ko, patya na tanang Muslim, malipay nako. Niingon sa din taon ang Buddhist nga nagpahipi dito, ako gini, simple ra akong wish. Tumana ang pangandoy sa Katoliko ug sa Muslim, malipay nako. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, niining tulo ka tawo nga akong ginaingon, kamo na say hukom kung kinsay mapaubsano nila. That is my first point. Sama sa ka bata, hinaot unta magpabilin kitang mapaubsanon. Ikaduhang punto nga buot na akong pahimugatan, mao ang pagkamasinugtanon sa usa ka bata. Kining bata, dali ra kay ni siya masakpag mamakak. Maglutok-lutok din ang mga mata, magkurog-kurog din ang mga bakba, dali ra gyud kay na masakpan ang mga bata basta mamakak. Ambot lang kini mga tiguang no kung masakpan pa batang mamakak, pero kini mga bata, dali ra gyud kay na masakpan kung mamakak. Nanasad bitaw to kuno toy usa ka storya. Suod kayo murag lolo and the kid ba? Niingon ang lolo sa ihang suod kaayo nga apo, dong, ganahan ka mo absent karon? Mga bata, kinsa may di ganahan mo absent? Tando dayon. Ingon siya, sige lo, ganahan ko mo absent para makapahuway sa kudiris balay. So niingon siya, adto mo maestra, ingna dito nga mo absent kakaw. Ya, balik lang diris balay. So niadto siya sa eskwelahan, then nibalik din siya sa balay. Pagbalik niya sa balay, mga igsuon, pag mga hapon-hapon na, ang maestra na balaka man gyud in town sa bata. So nibisita siya sa maong bata dito sa ilahang balay. Niingon iyahang lolo, dong imong maestra nagkaanam nagduol ni adri moari na sa tong balay, pagpahigda-higda dinha, pagpaluya-luya, pagkuha ditog habol para mura kag masakiton tan-aon. Ang bata sad nagkarakara sad. Siya unsaon man ako, basta kay pagigda-higda lang diha kay para makalusot kas imong teacher. Suod lagi kay silang duha. Nga niingon masad ang bata, dili mahimo long ako ra. Kinahanglan sa kamutago. Ngano man, kayang akong giingon sa akong teacher na matay ka. Mga kaigsuhunan ko diha ni Kristo, dali ra gyud kay masakpan ang bata kung mamakak. Hinaot ug pagsusama sa usa ka bata, mahimo kitang masinugtanon. We will be obedient. Third point that I would like to highlight, my dear brothers and sisters, hinaot untag mahimo kitang mapailubon sa atoang kinabuhi. Kana bitawng patient, daghan kay paagi nga masuwayan ato ang pasensya. Linya mo dito 7-Eleven or mga pharmacy diha, mugawas ding pagka-impatient, mutaas-taas gid ang linya, manggawas din ang mga hinawak, kana mga kilay nga magsumpay, basta mo taas-taas ang linya. Bisan ka kumpisalan, di pa kay kudugay nga pare, pero makakita gyud ko kana taas na kay linya, musumpay na ring kilay, mugawas na ring mga mugot. Hinaot unta ang mga igsuon,
We will be reminded that like a child, we too, once upon a time, have been patient, and until now, we will ask the grace to be patient. Ikaupat nga buot na akong pahimugatan, mga igsuon, a child is embracing. Kana bitang willing mudawat kung unsay gi-offer kaniya. Kanang willing mudawat sa sitwasyon or nakita sa sitwasyon. Patient or embracing sa mga sitwasyon. Kanang mga bata, mga igsuon, niagi mo gyud tag pagkabata, no? For sure, niagi gyud tag away kanang mga grade 1, grade 2 ta, niagi tag bugno, niagi tag sumbagay. Pero 15 minutes after, di ba murag best friend na kayo ng mga bataa. Magsumbagay, mag-away, maglalis, musumbong ni mama, musumbong ni papa, pero taod-taod, best friend na sila. Kini mga edad-idaran, ambot kanusa magtagad, kanang magbungol, kanang mag-away, ilabi na kanang mga lagad simbahan niya mag-away, ambot lang, mapulihan na lang ang pari, di pa gihapon magtagad. Ay nalang magtubag, kasabot na ko sa inyong katawa. Mga kaigsuunan ko, we are reminded again, a life that is embracing in relation to the situations of our life. Buot na kong pahimugatan, mga igsuon, we are in the Jubilee year. We are pilgrims of hope. We are pilgrims. Dili ta turista. Dili sa ta commuters. Kay kung commuters ta, sa puto na tag maghuwat dinas ba sa Mactan, Newtown ay. We are pilgrims. We are not commuters. We are not tourists in this world. Hinaut unta mga igsuon, we will be reminded that the journey is as important as the destination. Ang atuang panaw, susama ka importante sa atong padulngan. Kay kung commuters ta or turista ta, ang atong aim is ang ato rang padulngan. Wa tay pakis sa atong biyahe. But if you are a pilgrim, if we are really pilgrims, the journey is as important as the destination. Mga igsuon, ang unang punto nako mao ang pagkamapausanon, ikaduha pagkamasinugtanon, ikatulo mao ang pagkamapailugon, ug ikaupat mo ang pagdawat sa mga katmatuuran. Hinaut ta, we will be reminded that first, we are humble, we need to be obedient, we need to be patient, and we need to be embracing. And with that, we form the word hope. Again, we are humble, obedient, patient, and embracing. Amen.